Maayong adlaw mga bata. Ang atong hisgutan karon mao ang mga hugpong or in English, phrase. Unsa ang hugpong? Ang hugpong naay duha o daghan nga mga pulong nga isulod sa kapahayag aron makumpleto ang buot ipasabot. Ang hugpong dili kini kompleto nga kapahayag ug wala pud kini sugpay or subject ug panayag or predicate. Atong obserbaran ang mga grupo sa pulong. Ang bata mikaon og tamis nga tsokolate. Matawag ba kini og hugpong? Dili. Kay ang hugpong wala man kini sugpay ug panayag. Ug kumpleto pud kini siya sa ideya. So dili ni siya matawag og hugpong. Atong timan-an nga ang hugpong naay duha o daghan nga mga pulong. Ang mikaon, bata ug tsokolate kini sila gitawag og mga pulong ug dili ni sila usa ka hugpong. Ang bata mikaon og tamis nga tsokolate. Ang tamis nga tsokolate kay usa ka hugpong kay dili man kumpleto ang ideya niini ug wala pud kini sugpay ug panayag. Ang bata kay usa pud ka hugpong. Ang taas nga sanga punuan sa mangga ug ang babayi kay mga pananglitan sa usa ka hugpong kay kini sila dili kumpleto ang mga ideya. Ug atong hinumduman nga ang hugpong naay duha o daghan nga mga pulong nga isulod sa kapahayag aron makumpleto ang buot ipasabot. Salamat sa pagtan-aw.